Lang! Ali, God! Ali ba? Natay bagong challenge lang. Oh, challenge karon ba? Na. Namukatkat ang babae, mo brown, magdupara ka. Uy. Ha? Oh. Na, oh. Basta mabalik ka na. Ay! Magdupara man ka mo, bali ana. Kaya lagi ko na. Ako pa. Ito man ang akit bahigang, asan galing? Imo brown, mag-ana ra ka, magdupara ka. Sige mo kakaon, uy. Unsa 2022 na, sige niya po kamal. Ari iso ko dire. Gara ina to ha, maris ato grina ba kita ka? Kakak ana. Oh, imo brown ana ra. Kala. Na, sige kakaon, uy. Asa ke? Palakaon imo. Nausa ra ka. Ay, sige kaon ba? Di kay di ko ganahan mo daw mo naog akong kabuhi ba. Dapat taas yung pirmi kong kabuhi. Kaon ko pirmi. Sige na ba, buhay na ba? Challenge ta. Ha? Sige, caca kayo na, dali ha. Dali, kaya lagi na nato lagi. Ikaw pa. Yung mga brown na, dupara ha. Dupara. Lagi mga brown, dupara dyan. Dali. Aka na, lagi. Kat challenge siya o kanang kwan kanang akit bahay challenge. Challenge. Yung mga brown, ana rin dupara. Sige, dupara. Gila. Ay ko bali ha. Dili, oy, ano ikaw may mabali nga. Waron, sige na. Nabatay ka ng kwan kanang. Kami na to kanang witness bin na to ang video. Gina, dupa. Adit ako sa katubangan. Tanawin ko. Sa ita ko ba? Gana. Yeah. Okay. Ay galing kamera. Sige, ana rin ka ha. Ana. Okay. Sige. Okay. Sige na di. Dupa, ana. Sige na. Sige. Kabuk-at mo eh, wala ka kagan. Mahulog ko eh. Taro ka mahulog. Kabuk-at mo eh. Mabalik mo itong gusok mo. Ay, kabuk-at mo yawa ka. Kabaho ba ng usakang? Gay. Kapit. Taro nga. Gawin ka.